We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Southern Mindanao o Caraga Region. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hatod damo mga importanteng balitang lokal sa Northern o Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa South Central Mindanao. Aniya na mga unang balita. Tungod kay long weekend, sugod ugma. Atong siron ang sitwasyon sa Davao City Overland Transport Terminal sa gilaumang pagdagsa sa mga pasaherong biyaheng probinsya. Pinaagi ni Argel Relator. Live. Argel! Kaya karong buntag, nag-anam-anam na nga nangabot ang mga pasahero din sa Davao City Overland Transport Terminal. Samtang nagpahigayon sa surprise drug test ang mga personahe sa Pirelli 11 ngadto sa mga bus driver ingon man sa mga konduktor o ang LTO 11 ingon man ang LTFRB full force up sa pag-inspeksyon sa mga bus unit. Una makabiyahe ginapasumite una o urine sample ang mga driver o konduktor sa bus units nga manukad din sa DCOT alang sa drug testing. Kini sa pagsiguro nga una sila makabiyahe, anaa sila sa saktong kondisyon, labi pa nga lagyo og daghan ang ilang biyahe gikan karong adlaw hangtod nasunod semana. Ang mga dili magpa-drug test, dili makabiyahe o magatubang og silot sa non-compliance. Full force up ang mga personahe sa LTO ug LTFRB 11 sa ilang offline bantay biyahe undas kung asa usa-usa gina-inspeksyon ang matag bus unit aron masiguro nga naasab kini sa saktong kondisyon o dunay igong dokumento alang sa luwas nga biyahe. Gilauma na sa DCOT management ang pagdagsa sa mga pasahero nga pauli sa ilang nagkariiyang probinsya labi na kay long weekend aron makabutar sa barangay and SK election sa Lunes ug aron mobisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga nipanaw na sa mga sementeryo karong kalagkalag sa Miyerkules. Hugot sab ang seguridad yung ginapatuman diin gawas sa inspeksyon sa mga bagahe sa entrada pa lang. Doon ay canine dogs sa PDEA o EOD unit sa kapulisan nga nagalibot-libot. Ugmang adlawa, gilauman ang mas dagang pasahero nga pauli sang nitula na klase o trabaho labi na sa mga opisina sa gobyerno. Lauman matod pa ang taas nga pila sa mga pasaherong pasulod sa terminal. Kent gawas din sa Davao City Overland Transport Terminal o mga van terminals. Nagpahimangno sab ang mga otoridad ngadto sa mga dunay pribadong sakyanan nga mobiyahe sugod ugma alang sa pagbutar sa eleksyon. Ingon man pagbisita sa ilang mga minahas kinabuhi sa mga sementeryo sa mga probinsya nga maghinay-hinay lang gyud sa pagbadagan sa ilang mga sakyanan. Ingon man musunod sa balaod trapiko aron malikay sa bisan unsang disgrasya. Kent. Dagang salamat Argel og mayong buntag sa inyo diha. Anak sa usa ka konsehal sa Cagayan de Oro City, patay human maaksidente sa motorsiklo. Ilabihan ang kasubo sa pamilya, ilabi pa nga bag-o ra kini mipasar sa criminologist licensure examination. Ani ang report. Gihaya na ang kinamanghurang anak ni Cagayan de Oro City Councilor Roger Abaday nga si Ed Sator Fiel Abaday. Kini human maaksidente sa iyang gimanihuang motorsiklo sa Puntod Kauswagan Bridge. Samtang gabiyahe pa uli, komplikasyon matod pa siyang head injury ang rason sa iyang kamatayon. Si Councilor Roger, hantod karon dili pa makatuo sa kalit nga pagpanaw sa iyang pinanggang anak. Gani, ulahing panag-uban kuno nila ang pagpalit nila og sanina nga suuto ni Ed para siyang oath-taking nga tambungan human nga baguhay lang kini makapasar sa criminologist licensure examination. Shocking, no? Pero para sa ako, wala ko mo to. Unless nakita ko siya sa hospital, nga lying down na, nga dili na mayong kondisyon. So, ay at the doctor, Dok, gimuha lang tanan, masalbar, pero ginawa mo lagi ang kabutan, wag itay may mo. So, salamat sa ako sa mga physician, no? Nag-attendan, mga rescuer. Ang ate ni Ed, nga si Jane, emotional sab, ilabi na nga daghan pa unta og mahimo si Ed, labi pa nga anaa siya sa safety and security nga propesyon. Isa lang, you will forever remain in our hearts.
know that the world is a better place in your presence. And we love you so much. Nagpasalamat sab si Councilor Abaday sa mga higala ug taga-suporta. Duna sab kini mensahe alang sa mga nagamaneho og motorsiklo. Sakit man pero atong dawaton ang pagbuot sa atong labo magkagagahom. So it's a warning to everyone, no? Labi na mga motorista. Just be always mag-wear gid mo permig helmet mo. Be careful when you are driving. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV. Nagmugna na og Special Investigation Task Group o SITG alang sa paspas nga pagsulbad sa pagpusil patay sa mikandidato sa pagkabarangay kapitan sa Monte Vista, Davao de Oro. Samtang wala girekomenda sa kapulisan nga ilakip sa areas of concern ang barangay kung asa kini nahitabo. Anya ang report ni John D. Esteban. Nagmugna na og Special Investigation Task Group o SITG ang kapulisan aron mapaspasan og mapalawman ang imbestigasyon sa kasong pagpatay kang Alvin Garcia, 32 anyos, kinsamidagan pagkakapitan sa Barangay Kamantangan, Monte Vista, Davao de Oro. Ang biktima, pauli na gikan ng ampanya sa Puro 4 sa nasangpit nga barangay na itong Martes sa buntag, dihang gipusil. Sumala sa Police Regional Office 11, migula sa imbestigasyon nga bugat ang angulong personal grudge sa kaso nga mo'y gitutukan nila sa karon. And based on the investigation, siguro maistorya na ko ninyo nung nagkaroon ni og uyab kaning kuan kaning ato ang biktima, which is minyo nga babae unya napangka niya. Apan wala gihapon nila gipadaplin ang angulong kabahin sa eleksyon. Pero dili pa nila kini marekomenda nga mabutang sa areas of concern subay sa barangay og SK elections. Akong nasuta nga 700 voters lang kato nga barangay. So kuli kayo iistoryahon nga naay politically motivated ang krimen. Although we are not discounting the idea. Hinuon ang COMELEC, nagpasa na og report sa Central Office kalabot sa maong kaso. Kasi ang report na natanggap namin, it's not election related eh. It's not election related per investigation ng PNP. But then, sinali namin doon sa report namin doon sa taas. Kasi nakaabot na din yung incident doon sa taas. Sa karon 11 ang areas of concern sa Davao Region, 10 sa Davao del Sur, ug usa sa Davao Oriental. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, pipila ka adlaw una mahuman ang bulan sa Oktubre, usa ka bag-ong low pressure area ang namatikdan gawas sa Philippine Area of Responsibility. Namatikdan kini sa pag-asa sa gilay-ong 2165 kilometers sa sidlakang Mindanao. Sa karon ubos ang tsansa niini nga mosulod sa PAR ug ubos sab ang tsansa nga mahimumbagyo. Apan bisan na ni ana magpaulan sa pipila ka lugar sa nasod ang trough o extension sa LPA. Gawas ni ana magpaulan sab ang localized thunderstorms ug hanging amihan nga nakaapekto karon sa northern ug central Luzon. Karong buntag posible ang ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon kini hangtod sa hapon ug mas halapad na ang apektado. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this hashtag Friday morning. Atong paminawon ang kanta nga idalit ka na to sa local R&B rappers nga Suangki.
Ross, sauce it up. Late beast, this go crazy. Sugatan. Hindi ko mahanap kung ano ba ang dahilan, pero sana naman ako'y iyong pakinggan. Gulong-gulo na ang isip sa tingang nagbingi-bingihan. Iniwan mo ang puso kong durog at sugatan. Hindi ko mahanap kung ano ba ang dahilan, pero sana naman ako'y iyong pakinggan. Gulong-gulo na ang isip sa tingang nagbingi-bingihan. Dating malinaw ay naging malabo. Pagtingin mo sa akin bilang nagbago. Ginawa ko naman ang lahat para sa'yo, ako'y nagbago. Ang mali ko ay biglang naniwala. Puso'y naturo pati natiwala. Sana hindi ka lang nanakla, kaya nakakawala ka ng gana. Kung sino ba yun? Handang magbago, sila palagi na pag-iwanan. Minsan nakakakaba pag yung kalaban mo siya. Hindi ko alam kung paano ko ba sasabihin sa'yo na wala na. Alaala mo sa aking isip ang binura na. Di ko na kailangan pang umanap ng iba, kasi lahat naman ang sakit sa akin binigyan mo na. How can I be enough with you? With you? Iniwan mo ang puso kong durog at sugatan. Hindi ko mahanap kung ano ba ang dahilan, pero sana naman ako'y iyong pakinggan. Gulong-gulo na ang isip sa tingang nagbingi-bingihan. Iniwan mo ang puso kong durog at sugatan. Hindi ko mahanap kung ano ba ang dahilan, pero sana naman ako'y iyong pakinggan. Gulong-gulo na ang isip sa tingin nagbingi-bingihan. Alive na alive ug durog na durog ang atong morning karong buntaga. Kauban ng ato ang mga rappers nga Swanky. Ug mga kapuso, no, para sa mga di pa aware kani Swanky, bali sila ni ang grupo. They are composed of 3 members. So kani sila atong makauban ang Swanky. Sir, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning. Mayong buntag mga kapuso. Mayong buntag mga kapuso. Okay. Sir, please introduce yourself sa ato ang mga kapuso viewers karong buntaga. Hi kapuso viewers. By the way, kami di ay ang Swanky. Pangalan na ako is Sky Q. Ako po di si SWK Washins. Okay. So sir, first of all, my question is, unsa ba sir ang ano ang reason behind sa inyohang pangalan sa group nga Swanky? Ngano Swanky man? Swanky, actually isa ni sa old member sa Swanky ang nakahuna-huna. Okay. Na busy na magutya so wala na naka-commit, pero gi-stay na muna kay naami ka ng goal nga we wanna look expensive ba. Kumbaga, yes. Not just the looks, dili tong amo ang naong ha, pero yes, ang kanta mismo. Yes. Ana, nagibutangan gyud na maghalaga. Og by dictionary, no, ang meaning ba manjud sa Swanky kay luxury or luxurious kumbaga. Ikaw sir, unsa bay feeling karon sir nga naka-perform ka on TV? Unsa bay kinalahi sa performance sa TV o sa live? Ay nga na. Siyempre, pag naka sa live is like limited lang mga tao. Oo. Pero pag ingon nga na naka sa TV, tibok Mindanao na na, siyempre. Yes. Oo. O siyempre, no, kung para sa, for FYI sa itong mga kapuso, ang Western hip-hop or ang rap, kay ang ilang inspiration kumbaga ka ng mga beef bitaw between artists. Ang Swanky ba, unsa bang inyong inspiration sa inyohang mga kanta o unsa bang theme? Nag-start gid mi og buhat og kanta kami duays katong title sa kanta is I Wanna Know. Like kanang nagian man gud ako siya, tapos ako lang siyang gi-relate sa kunagian, tapos gihatag nako siya. Kumbaga more on kuan mi kanang sakit-sakit ug magugma dulot pa ba. Yes, ug syempre no, like susama gani sa ginaingon sa uban nga kasagaran gayud sa mga form of artworks kumbaga. Katong mga artworks nga about sa breakup, sama anang mga songs ni Adele, mga ana bitaw kana mga kay murag mo jud nga ang mga songs o type of songs nga makarelate jud ang mga tao. So sir, bali aside ani no, kay dili lang mo rap, naamoy element sa R&B. So nganong gisagulan man ninyo og element sa R&B? Kumbaga kami man good is dili miingon nga na rapper or na kuan dayon. Dati nag-click gid mi ani tungod parehas mi nga nagabanda mi dati, naga-acoustic.
So, we came up into a plan na what if dili lang tambas ta mag-rap? Yes. What if kantahon po nato para lahi ang madunggan sa tao? Okay. Yan. Tapos syempre no kay event sa ubang nasod, uso jud na nga every time na ay song, nadyo na siya'y rap or usahay ang rap ang main. Tapos naalay murag featured niya kanang murag singer e nga na. So sir, para sa imo sir, bali unsa ba ang ano ang mga dapat tandaan sa mga bata bitaw or kanang mga youngsters nga gusto mahimong rapper? Unsa ba ang dapat nilang murag ipraktisa before ano entering this ano this career? Para sa ko, ang una gid mo ipraktisa sa imong kanang sa imong sarili gid mismo. Okay. Like dili ka basta-basta mo padala sa mga negative kay syempre pag kani mangod imong ginapiling nga track, daghan mo gud kag madawat nga mga negative comments. Para sa ko, so siguro kailangan nila i-practice is kanang okay. Dili sila dali mo ano anang mga negative thoughts. Okay, lastly sir, before we end this interview, unsa ba ang inyong mensahe sa mga aspiring singers o rappers nato? Kuan, padayon lang, bas bahala na unsa inyong madunggan dira, madawat nga negative comments. It's part good na kana, it's part of the life as an artist. Padayon, bahalag unsa ilang ingnon kay one day madunggan gyud na imong music. Oh yes. What about you sir? Gato, padayon lang. Kung na may mga negative nga mga comments sa inyo, himuanan ninyo ng gasolina para sa mua. Kung naabot na mo ni, siyempre maabot gyapon na ninyo. Ayaw lang gid mag-undang gyud. Ayun. Lastly, paki-greet ang inyong mga fans o inyong mga friends, sir, nga nagatanaw karon. Okay. Sa akong anak o asawa nga nasa eskwelahan karon, United Nation Manila. Shoutout dira pati sa SGR fam, TS, kay Mac T, kay Sir Mike, kay Nanan, o sa Loco Space Records. Okay. Salamat kayo. Sa mga ano po diya, sa TSC, yung shoutout sa inyo, sa akong uyab nga nasa eskwelahan nga na-exam, sa akong mga classmate diya, tarungan niya na-exam. Ayun. Dagang salamat, Swanky. Ug mga kapuso, tutok lang ha, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Miabot sa 27 ang patay sa paghapak sa Hurricane Otis sa Mexico. Mao kini ang danyos nga hatod sa paghapak sa Hurricane Otis nga niigo sa Acapulco, Mexico. Kuha kini sa usa ka Hotel Hudson nga nangabuak ang bintana, mga gilupad nga debris sa kahoy o ang swimming pool na puno sa lapok. Matod sa post sa platform nga X, ang mga tao sa hotel ang gisugakon ang kapin oras kakalisang samtang gikusukuso kini sa Hurricane Otis kung asa miabot ang tubig sa 8th floor. Niabot sa 27 ang gibiya ang patay sa Hurricane Otis sumala sa Mexico government. Kini na kuno ang pinakakusog nga unos nga niigo sa Acapulco ug gidanyo sa mga beach resorts nga gibana-bana ang moabot sa billion of dollars. Si Otis niigo sa Mexico niadtong Miyerkules nga usa ka category 5 nga storm. Giguba niini ang daghang kabalayan, hotels, kalsada ug gipanglapawan sa baha nga mga sakyanan. Nagmalampuson ang laing hugna sa GMA Masterclass The Icon Series, kauban si GMA Network Chief Marketing Officer Lizelle G. Maralag sa duha ka tulunghaan sa Lawag City ug Candon City. Ani ang report ni Sara Hilomen Velasco. Mainito ng pagdawat sa pipila ka opisyal ug personalidad sa GMA Network atul sa GMA Masterclass The Icon Series sa Divine Word College of Lawag. Nagsilbing speaker si GMA Network Chief Marketing Officer Lizelle G. Maralag kung asa iyang gipaambit ang mga estratehiya sa marketing ug research. Gisaysay sab niya ang iyang journey aron mahimong magmalampuson. Things that you envision may not necessarily happen instantaneously, but they will definitely happen. If you work hard and you absorb all of the learnings, definitely there will be failures, and that's okay. Because you have to look at failures as learning opportunities. Gihatagan sab og gibugato ni Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, ang importansya sa GMA Masterclass Series sa paghatod og kaalam og impormasyon sa mga estudyante. Education, in its essence, is not confined within the four walls of a classroom. It extends far beyond, encompassing real-world experiences, diverse perspectives, and meaningful interactions.
The GMA Masterclass Series serves as a bridge between traditional learning and the dynamic, ever-changing world outside. It opens a window to the industry's heartbeat, allowing you to witness firsthand the intricate workings of various fields, be it media, journalism, arts, technology, marketing, or entrepreneurship. Very appreciative of this activity kasi talagang with the trend right now, mas makakatulong talaga sa mga estudyante ngayon to also learn from the expert talaga. Wasab nagpaulahi ang mga estudyante o faculty sa Ilocos Sur Polytechnic State College sa gipahigayon nga GMA Masterclass The Icon Series. To our dear students, makinig po tayong lahat. Minsan lang mangyari ito na ang buong pwersa ng GMA ay pupunta sa ating eskwelahan. We will take advantage of their presence na matuto, makibahagi at makisaya sa kanilang programa. Gipaambit sab ni Ms. Lizelle G. Maralag ang advantages ug disadvantages sa paggamit sa artificial intelligence o AI. There are functions of AI that you need to leverage if only to start with the basic. For example, if you were to do a test run or a test material, okay, and you already have a storyboard in mind, a concept in mind, you can use AI so that it becomes more animated. However, if AI is going to be used to copy, to impinge on originality and creativity, then that's wrong. Okay, so it really depends on how you use it. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapusong Dabawenyo, makisadya ka nato sa Davao City ang cast sa Love Before Sunrise unyang hapon. Dungan kitang ma-inlove o kiligon sa pagbisita sa cast sa Love Before Sunrise sa Davao City alang sa Kapuso Mall Show karong Biyernes. Makisadya ka nato sila Bea Alonzo, Andrea Torres o Rojun Cruz sa parking lot sa Vista Mall Davao unyang alas 5 sa hapon. Plus, duna sa surprises nga nagahulat sa atong lucky Kapuso fans. Busa, let's all feel the love. See you there, mga kapuso. Mga kapuso, 59 days na lang, Pasko na! Mao kanto ang mga uling balita sa Mindanao karong adlaw. Babahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami sa At Home with GMA Regional TV, tibuok puwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.